Uluhan sa mga balita. Virgen de Regla National Shrine aduna na bagong kura paroko. Hotel vaccination site giablihan. Barangay Basak aduna na labing taas nga kaso sa COVID-19. Dulan sa 71,000 ang nabakunahan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kamatayan sa broadcaster gikondenar ni Mayor Chan. Katukuran sa City Hospital, Malangay. May ngadlaw mga punganon adlaw karon nga Lunes, Hulyo 26, tuig 2021 dinhi sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ako si More Country Bautista, magatod sa mga nagunang balita sa Lapu-Lapu Weekly News. Kamaya og kasubo ang gibati ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Daon Chan ato sa pagdawat sa bagong kura paroko sa simbahan sa Birhen sa Regla niadtong Hulyo 20. Si Cebu Archbishop Jose Palma nagsilbing mass presider ug homily sa gihimong pag-instalar ni Reverend Father Reynante Joseph Ichinga MSc nga bagong kura paroko sa Birhen sa Regla. Si Father Gamoy hulip ni Reverend Father Bernard Bong Corpus. Mipadayag si Mayor Chan sa pasalamat ug pagdaig sa kaayuhan nga gibili ni Father Bong Corpus sa mga parokyahanong upunganon. I am sad because we have grown fond of him. The life he lived has inspired many of his parishioners like me. But I am certain that he will continue to inspire others in his new assignment. Father Bong, daghan kaayong salamat sa imong kaayo kanamong mga upunganon. Thank you for your good legacy that you have imparted us. Ikaw ang among nakauban panahon sa pandemya. Og sayod kami nga imong hugot nga pag-ampo sa atong mahal nga Birhen sa Regla og sa atong labaw nga makagagahom. Mo'y usa sa nakatabang nga dali nakabarug ang dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa maong krisis. May you continue to include us in your prayers, Father Bong, bisan atuwa na ka sa bag-o nimong assignment. Bisan nga nawili si Mayor sa pagbiya ni Father Bong, mainito niyang gidawat ang pag-abot ni Father Reynante nga kanhi kura paroko sa simbahan sa Our Lady of Sacred Heart Parish sa Barangay Marigondon ning Dakbayan. Dako namong kahinangop sa imong pag-abot. Like Father Bong, you are most welcome here in Birhen de Regla Parish. Nakita nako ang imong dakong pagmahal sa mga upunganon. Kay sa taas nga higayon, ikaw ang kura paroko sa Our Lady of Sacred Heart sa Marigondon. Mao nga dili ka nag-iglain kanamo. You are no stranger to us, Father. I have partnered with you in several occasions serving your parishioner in Marigondon. And I have witnessed how well loved you are by the people of Marigondon. Matod pa ni Mayor Chan nga may patik sa kasaysayan sa dakbayan ang duha nga nagsilbing quincentennial parish priest sa simbahan sa Birhen sa Regla. As Mayor of Lapu-Lapu City, I personally and humble appeal to both Father Bong and Father Luking to please continue to pray for us and guide us as we chart the city direction under the new normal. Daghang salamat, and to God be the glory. Wa sa palabyan ni Mayor Chan na kay gayunan nga mapahinumdum nga tos mga senior citizen nga nitambong sa mga okasyon nga magpabakuna kontra COVID-19. Gibuksan ang Waterfront Airport Hotel and Casino Mactan nga magsilbing ikalima nga vaccination center ug labing unang hotel vaccination site sa dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong Hulyo 23. Nangulo sa gipaygan nga ribbon cutting mao si Lapu-Lapu City Mayor Junior Daon Chan diin misaksi si Senador Sherwin Win Gatchalian, City Tourism Cultural and Historical Affairs Commission Chairperson ug First Lady Cindy King Chan, City Social Welfare and Development Head Annabeth Quizon, City Health Office Chief Dr. Agnes Cecil Realisa,
Mactan Cebu International Airport Board of Directors Attorney Steve Dikdikan, Cebu Police Provincial Director Police Colonel Engelbert Soriano ug mga opisyal sa Waterfront Mactan. Sa pakigpulong ni Mayor Chan, dako ang pasalamat sa pagpaluyo sa mga establishmento sa kampanya sa syudad batok sa coronavirus disease. Thank you for offering free use this luxurious and comfortable space to the general public who wish to have themselves vaccinated. We are likewise grateful for your commitment to shoulder the pain of the medical team reporting in this station. And for the added service of providing them free meals. Nagkanayon si Mayor Chan nga dili layo nga makabuot ang kadaugan batok sa COVID-19 pinagis ka operasyon sa matag upunganon ug abag gikan sa pribadong sektor ngadto sa iyang administrasyon. Gitinguha sa syudad nga magmalampuson ang nga makuha ang 70% ng herd immunity pinagis paghatag og bakuna ngadto sa konstituente. Sa maong paagi, mabalik ang turismo sa Lapu-Lapu ug makabangon pagbalik ang ekonomiya. Having said that, I renew my call to all Opunganon, especially the senior citizens, to have yourself vaccinated. The vaccine is Johnson & Johnson, and the vaccination site is at Waterfront. So don't let this chance pass. Libre ang vaksin, nindot ang venue, libre pa ang snack, so magpabaksin na ta. Samtang si Senador Sherwin Win Gatchalian kansang banay mo inanagiya sa Waterfront Philippines nagkanayon nga igo lang nila nga gisuklian ang ilang utang kabubuton sa Lapu-Lapu City di inahimutang ang ilang establishmento. At nandito po ang Waterfront para makibahagi at sumuporta sa inyong mga proyekto, lalong-lalo na sa paglaban po ng COVID-19, itong virus na ito. At hindi po kami pwedeng manood lang, hindi po kami pwedeng maging audience lang. Gusto po namin dito sa Waterfront maging kabahagi ng solusyon. Nakadaig ang senador sa kaaktibo ni Mayor Chan o sa iyang programa sa pakibatok sa COVID-19, hinungdan nga wa sila magpanuko sa pag-abag sa mga gitinguha sa mayor. Puno ho ng aksyon. Nung mabilis po yung kanyang serbisyo, lagi pong nakikinig sa ating mga kababayan at natutuwa po ako dahil hindi po siya natatakot lumabas at magpakita sa taong bayan. No? Kailangan mo natin mga taong ganyan. No? Kailangan mo natin mga taong may puso sa pagbibigay ng serbisyo at hindi ho nagtatago, hindi lumalabas para po makita yung tunay na kalagayan po ng ating mga kababayan. Nakatala ang Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office og pagsaka sa kasos COVID-19 sa mga barangay sa Dakbayan. Matod sa panguho sa CDRMO nga si Nigel Banyasya nga ang barangay